kay panahon na nga moadto ko ilang tatay pisot nasad kay mo ilis na ko sa usa ka libo nga akong gihuwam niya atong niaging adlaw. Ang akong amigo nagkwartahan ni tatay pisot si Ernesto sa muka nga walay buhok ang ulo. Kunyawa na ba ko ni aging igniha sa ilaha karon kay gabi na wala siguro na sila muagi na ko. Kaya ang balay ni tatay pisot katong naipayag ni iyang istabayanan tuam tong unahan silang balay gamay. Mulahos na ko dito kay mubayad na ko sa akong gihuwam dito tatay pisot kay di ana mo ko'y kwarta nahalinan man ko og 14 kabuk lugod onya tag 140 mang buok ay gibukapin. Sus, ita ko tinagin mo pagkapagtungan na ako anong hindi sa kakakaw na ko, wagi ko ka pagaling ani kay tungo itong kabuang sa akong amigo nga iya kung gipakuykoy itong among huwam sa kwarta. Tinuod ka huwam to kung kwarta unta. Pero kung sa itabuha, iya sang gihuwam si tatay pisot mo iyang gihuwaman gikuha nga kinintos rin ako. Kay para kuno nga iya kunong ihatag dito ni tatay pisot. Maniman wala ko'y kwarta. Basta karon. Basta mo agi ka, wa man ka mo agi ron. Ay ani balay. Wa pali ba? Ya. Pero Rebay. Ay kanang bay. Ano ka ba? Hey kanang bay. Na adi ka ngiming gabi diha. Na abitaw. Ano man ka magi nga pertin ko pa ba para nga unta ma ako nintang mapagaling unta. Kay magpailis ko sa akong kwarta nga sa kalibo. Ay sagud kalma, sagud unsa man ka nga. Unsa ilis gud nga ako nang warta ko karon. Ganing hang adlawan, mangwa ko kaare nimo o anang agi nimo kay karon pa ko agi kay namaligya ako sa ako ang lugod nga 14 ka buok nya nahurot na maghalin mo na nga moadto ko ilang tatay pisot kay mag-ilis ko sa akong gihuwam niya nga 500. O nya, ang ako usaman. Noon sa magkano ako may imong paninglon nga dili man ako nang huwam nimo dito man ko ning huwam tatay pisot. Dito ka dapat maningil tatay pisot. Di ba naingon man ka nga ikay may muhatag og ilis? Kaya auga na din mong kakaway. Uga na. Pero ako na pagay wa ko'y kwarta. Nahimo nimo kung anong wa ko'y kwarta nga imong nga nung ako may imong pagkasad ulugwa kay kwarta nga pareha mata nang huwam ni tatay pisot. Ayaw kong naha siya dito sa imong pagbayad dito. Ako may unahag to ko. Uskalibo ko itong imong ikay mo ilit. Oh, nabuang nga. Nganong sa kalibo man nga kinintos sa mga akong huwam. Pero akong tubuan dyan kinintos parang mo sa kalibo. Di kay sa kalibo nino na akong huwam nagbuwak. Unsa naman in taon ka. Ay ka ba? Mandinay nagigka na imong huwam nimo ba? Ako nung nahimo nung wa ko'y kwarta itong higayuna. Dili man akong saha kay akong tuyo dito. Di uban rati. Kaya nga anong nang huwam sa kanana pa maginunta kay kwarta. Oh, napahuwam sa. Siyempre, muwam di ko kay napahuwaman. Huwag pa itong puwam. Di sa kumpuhom. Di sa kumuwam. Mausad. Pero nga nganong ako may mga babayron. Nga ikaw may nang huwam. Di dapat ikay mabayad dito niya. Ako sa mabayad dito niya. Dili kay anak ko mabayad nimo. Anong pasaling magka nga ikay muhatang na kuan ilis. Sabi na yun, upawan tayo nung kagtiwa pag noon. Ay pag kung kuha na kung upawan. Ay mag-ikaw. Ay, ay. Ano tao na ni? Ano? Nilong kakao!